Patay ang commander sa Coast Guard Station Zamboanga, Sibugay. Human kini gipusil sa iya mismong sakyanan sa lungsod sa Ipil. Sospek padayong ginapangita sa kapulisan. Nakaalerto si Efren Mamak. Dead on the spot ang 32 anyos nga kasamtangang commander sa Coast Guard Station Zamboanga, Sibugay nga si Lieutenant Junior Grade Glenick Itang. Human gipusil sa ulo ug dugan samtang anaa kini sa driver's seat sa iyang sakyanan sa Purok Sentro Barangay Veterans Village, Ipil, Zamboanga, Sibugay pasado alas 8 Huwebes sa gabi. Matod sa Zamboanga, Sibugay Police Provincial Office, duna matod pay gipalit sa usa ka coffee shop ang biktima. Duna kuno kini katawag sa cellphone samtang misulod sa iyang sakyanan. Diyang gipusil kini sa wala pa mailing sospek nga nakamotor nga gilayong misibat human ang krimen. Pagbili niya doon ng milk tea, then may tumawag sa kanya through cellphone. Pagtawag sa kanya, bale maingay po, so lumabas siya, pumunta siya doon sa sasakyan niya. Habang may kausap siya doon sa sasakyan niya, yun na po yung suspect natin, ginaril na po siya doon sa loob. Nagpadayon pa ang investigasyon sa PNP aron masuta ang motibo sa krimen, lakip na ang identity sa sospek. Nagpaabot og pahasubo ang Philippine Coast Guard sa kabanay sa biktima. Mipasalig sab kini nga makig-alayon sa kapulisan aron marisolba ang kaso sa hinanaling panahon. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.